sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ano yan usab ang tulumanon nga giuluhan lanog sa kamatuoran nga gipasiugdahan sa Bible Apostolate sa Diocese of Dipolog uban na sa mga giinsakpan niini nga mga Catholic Faith Defenders nga diin kining ubos niyong alagad usa sa sakop. Okay. Ayaw kalimot nga kining maong tulumanon ubos kini sa pagtugot sa atong halangdong obispo, the Most Reverend Severo Cairmari, uban na sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa ato nga dapit. Kay atong o akong pagyukbo kinila. O gusab dili nato kalimtan no ang atong pagtahod usab no pagyukbo sa atong station manager dinhi sa 92.5 no si station manager Jet Upilak hubana sa atong amigo nga engineer no sa technical side no engineer June Demil uban na pod sa tibok youth staff dinhi sa maong estasyon no atong o akong pagyukbo kanilang danan. Ayaw mo katingala nga lahinaw sab ang inyong madungog karon nga tingog o makita no sa live stream tungod kay atong giproksihan no si Attorney Abbas nga mao gyud kini bang regular gyud nga magsisibya ani nga tulumanon. Okay? Nagpahibalo siya nato kagahapon pang dili siya makaari karon pagka-program o kita mao'y gitahasan no sa maong pagpadayon ni ining nga tulumanon lanog sa kamaturan. Okay? Atong pagtahod usab gyud no sa mga kaparian nga mao gyud naningamot nga mamugna kini nga tulumanon o sa mga mitabang nga mamugna kining tulumanon o naghatag kinabuhi no sama ni Monsignor Ramil Curong o nga karon na assign na sa Rojas apan gisuportaan gihapon kini nga tulumanon nga kini magapadayon karon. O sa tanan no nga siguro wala na ko mahibaw nga mitabang nga matagaan yung kinabuhi kini nga tulumanon no atong pagtahod kanila atong pagpasalamat kanila og sa Kasiga Turgo Olpilsin nga sa atong nahibaw-an ang na mga mialayon ani gyud nga pagmugna suporta niini nga tulumanon. Okay? Akong pagyukbo kaninyong mga sakop sa grupo no sa BA Bible Apostolate CFD akong mga kauban akong pagyukbo pagtahod kaninyo sa mga nagtan-aw na minaw, okay, mga Katoliko o dili Katoliko, akong pagtahod, pagyukbo kaninyo nga tanan. Okay, diretso ta. Atong hisgutan karon kining mahitungod sa authority o otoridad sa pagpanudlo. Ato sang kutloon ang gipahayag ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 10, versikulo 15, no? Roma 10:15. Adunay gipamulong ang atong usa sa haligi no sa atong Kristohanon nga simbahan o kapunungan. Nga mao si Apostol Pablo. Luna siya mga napamulong mauni o dirita manukad no. Unsaon man preach o pagpanudlo kung wala ka gipadala sa Tagalog ano ba 'yan? Napadala o sa Bisaya pinadala sa English sent SENT Sierra Eco November Tango sent. Okay. Unsaon man kuno pagwali o pagtudlo kung wala ka gipadala. Unsa may but pasabot ana? Okay. Ang buot ipasabot ana kana bang gitagaan kag katungod
o authority nga mohimo ana nga buluhaton. Okay? Nganong importante gyud ni nga kini bang matuki nato nga bersikulo mga tinahod nga tigpaminaw ni ini nga tulumanon. Importante ni nga bersikulo ang mensahe ni ini tungod kay naa diri ang hinungdan kung mapakyas ta pag hisayod o kung nasayod ta niya wa nato matagaig bili, wa nato mapuy-e, wa nato makinabuhi ang mensahe ni ini nga bersikulo. Maunay hinungdan ngano nga kitang mga Kristohanon wala maghiusa ni ining kalibutana, no? Nganong mayon tag wala ta maghiusa tungod kay dili man ta nagsama og mga kinibang simbahan. Yeah, lain-lain ang mga description, lain-lain ang mga giila natong universal pastor o kanang gitawag og international pastor, di ba? Matag grupo di ba naaman tay universal pastor. Siguro sa ubang grupo dili universal pastor ilang description o tawag na ay grupo nga ang ilang tawag sa ilang universal pastor o international pastor executive minister, di ba? Napoy uban ang ilang tawag sa ilang universal o international pastor kanang chief shepherd o labang shepherd. Basta leader, no? So, mao na ang uban pod dili pod mo tuo ana nga naay universal pastor. Okay. Now sa pagtuong Katoliko, ang universal pastor mao kanang pope. Pope. Ang but pa sa puta ana father. Okay. Mao nay takdo og haom kay na nga description sa leader kanang father, no? Ngano man kay ang atong example ana kanang kana bang head of the family, kanang leader sa pamilya. Unsa may itawag nato ana? Di ba, father? Unya kahibalo pod siguro ta nga kanang titulo nga father iya na sa Dios. Di ba? Iya na sa Dios. Father. Okay. Ngano man nga ang head sa pamilya, ang ulo, leader sa pamilya, nganong kana mang titulo sa Dios mo'y gamiton? Wa mo kay baluana. Kay ang mga head o leader gud sa pamilya, father figure man na sila sa Dios. Father figure. Pero kung atong sabton o i-distinguish ang gibug-aton o hierarchy, now ang Dios nga creator ang magbubuhat sa kalibutan o ang atong Dios, okay, siya ang father nga kanang gitawag natog langit non og pinakalabaw nga wa nay mulabaw pa niya. Highest father, okay, supreme father, no, nga wa nay gihangad ambot pasabot wa nay nilabaw pa niya ang iyang pagkapader. Kay siya may creator, siya may tag-iyas kalibutan. Now, ang pagkapader sa atong mga head sa pamilya, figure lang. Figure. Og naay gihangad nga mas labaw ang Dios. Di ba? Okay. Mausap na ang mga kaparian atong mga leader sa simbahan, mga father gihapon na. Pero ang kalainan lang, kay ang uban god sinayupon man nila pagsabot. Ngano man kunog tawag og father ng mga pastor sa simbahan o mga leader sa simbahan nga nagingon man si Kristo diha sa Mateo 23:9 nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, no? Okay, kana god kana nga interpretation god tungod na sa dili mao nga interpretation, no? Dili man god tanang mga tudling o bersikulo sa Biblia nga sabton literal. Presa nang miyong kag kung makasala ka, makapangawat ka, ginamit ang imong tuong kamot putla na. Kanya literalon gyud na nimo putol ng imong kamot kung kung makapangawat ka, dili oy. Ang buot ipasabot lang ana allegorical nga buot pasabot nga undangan na nato ang pagpangawat.
Dili kay literalon yun nga kana bang putlon yun nato atong tuong kamot. Di ba? Oh, kana pong ingon nga si Kristo ang kahayag. Oh, nagali teksto pod nga gitawag og adlaw kay kahayag. Di nasabton nga kanang hayag nga gasiga. Okay. Oh. Uh, pinasumbingay lang na. Oh, kanang mingon nga si Kristo ang dalan. Oh. Dili man na sabton literal nga dalan gyud nga kanang agianan na to ba kanang lakwa na to. O inana. Kana pong pag-ingon ni Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, dili na sabton nga kanang titulo nga amahan gibawal na nga gamiton sa tao. Kay kung mao nay sakto nga interpretasyon literalo na, sayo po day nang mutawag tag father sa atong mga head of the family. Di ba? Unya sa Biblia, daghang mga tudling sa Biblia nga masabot gyud nga father gyud ang kanabang mga leader nato sa simbahan. Sama ni Pablo sa unang Korinto 4:15, ingon siya nga amahan siya sa mayong balita. Oh. Si Abraham, father of faith. Oh. Niya si San Juan pod, apostol. Kung atong sabton ng iyang gipamulong sa 1 Juan 2:18 ug 19 nga ang mga faithful nga iyang gisulatan, iyang gustong pahibaw-an o masayod sa iyang gipamulong, ang iyang description ng iyang gitawag, mahimo man unta nga muingon siya mga igsoon. Pero diha sa 1 Juan 2:18 ug 19, masabot nato nga kanang tradisyon sa mga Katoliko nga tawgon og father ng ministro o kanabang servant of God, ilhon gyud nato nga leader nga ang description ana father. Mao na 1 Juan 2:18 ug 19, kung basahon nato na ang gi-address, gitawag ni Juan sa mga matuuhon, mga igsuon dili. Okay, pwede siya moingon og mga igsuon, denoting pod sa equality. Pero tungod kay leader po siya sa simbahan, sa iglesyang gitukod ni Kristo, mao nang katituluhan po siya, ilhon po siya father. Di ba? Parehas good sa mga pamilya na to, mga head of the family, equal ra ang atong pagka-father. Di ba? Equal ra ang atong pagka-father. Pero natay subject pod sa atong mga pamilya, ubos pod nato ang atong mga anak. Di ba? Ingon ana. So, ang pagka-father sa mga pare, dili na sabton nga maunang pagka-father sa Dios kay gibawal na. Di ba? Mao po na ilaing explanation pod nga buot ipasabot anang pag-ingon ni Kristo ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, buot pasabot dili nato ilugan ang pagkaamahan sa Dios. Og ang Katoliko, kung tawgon man natong father ang pare, wala na magpasabot nga giilugan ang pagka-father sa Dios. Okay. Kay sa pagtulon ang Katoliko pa lang may tungod sa Dios, ang pinakalabaw ang Dios. Highest, di ba? Muna gitawag nag Holy Trinity kay tuluman ang persona. Niya wala gyud giapil ang mga pare diha nga atong itupong. Mao na nga kanang interpretation sa mga ninyong mga dili Katoliko nga gani ako pod mao po niya akong unahuna sa una, mao nang hapit ko mobiya sa Katoliko kay wa ko kasabot. Abi na ko sayop ang Katoliko sa dihang nakahibalo ko nga mao ni ang tinuod yang gitudlo sa Katoliko. Dili na sabton day nga kung tawgon na tog father ang mga pare nga giilugan na ang Dios sa iyang pagka-father. Dili na. Dili na mga igsoon, no? So mao na no. Kani atong hisgutan nga kanang naa sa mga authority, mga leader, mga father na. Muna mga pare, father. Unya kanang sa mga amahan pod, siyempre, hinumduman nato nga ang pinaka-highest gyud nga father o amahan ang Dios. Pero diri sa yuta, naapoy ka nang gitawag nato Pope. Tingali mo, ingon mo nga, adi man mabasa na sa Biblia Veritas nga tawag og Pope ng Universal Pastor. Wa man pud magtudlo ang Katoliko nga mabasa na. Okay, kanawang moingon ba nga, asa man mabasa sulod sa Biblia kanang termino nga Pope,
misnomer na. Yan naman. Kay nganong pangitaan man tag bersikulo ana nga ang Katoliko man magtudlo nga mabasa na. Di ba? Mao na nga sa mga debate bitaw nga akong maatubang, di yun na mas mawala ng pangutanaha basta topic Santo Papa na. Nagyo ng pangutana nga asa man mabasa sa Biblia kanang pulong Pope o Santo Papa. Misnomer na. Kung wa mo kasabot unsa ng misnomer, ukba ninyo inyong diksyonary. Sabot pasabot ana. Kana bang wala matunong ba? Okay, nga bot pasabot nga kung mingon ta nga misnomer na nga pangutana, bot pasabot ana nga dili na dapat ipangutana. Oh, nga naman, nganong mangutana pa man ta ana nga ang Katoliko wala man pud magtudlo nga mabasa na sa Biblia. Okay. Later terminology lang na nga gigamit nato sa usa ka katungdanan nga gipasabot nga na sa Biblia. Parehas gud anang Trinity. Oh, kana ra bang mga musaway ana nang muingon nga ay magtuuan ng Pope kay dili na mabasa sa Biblia. Kana ba kung iyon na ang inyong pangunahuna, ayuha pod og tan-aw inyong mga doktrina, inyong baruganan kung naabapod mo gituhuan nga ang litra nga gigamit wala sa Biblia. Kay kung sawayon ninyo ang Katoliko nga magamit og mga termino nga wala sa Biblia pero ang pagtuo ang gipasabot na as Biblia unya kamon ingon ana pod naapod ay mo termino nga gigamit niya wala sa Biblia di matawag mo nag-inconsistent. Misnomer gyapon mo ana. Di ba? Usa may example. Sa ilo lang ko kung mukatawa ko kitawa mong ko sa napagyutaan ng mga emosyon ba, no? Okay. Sila pa mukatawa magyud ang tao. Pero angkon ko nga naay panahon nga dili ang ikatawa nya mukatawa ta part na sa atong mga imperfectness. Okay. Okay nga murag naanda na to nga dili supposed to be na wala lang ko kapugong ba, no? Okay. Pasaylo ako ana, no? Okay. Now, mao na sama anang paggamit sa pulong Trinity. Oh. Kung himuon ninyong argumento ba nga ngano mo tuo man tag Santo Papa o Pope nga di man na mabasa litra por litra sa Lord's Biblia. Misnomer lagi na dili ninyo na ang ipangutana kay ang Katoliko wa pod magtudlo ana nga mabasa na litra por litra. Later terminologies lang na nga gigamit sa pagtuo nga naay basihan sa Biblia. Now, unsa may gibasihan sa Katoliko kanang universal pastor tawgon og Pope o Father o Santo Papa. Kanang sa Isaias 22, 21 ug 22 nga kanang leader nga tinugyanan sa Yahweh tawgon og Papa o Father. Nang Papa kinat sila man na. O Latin ba? Di ba? O sa in English Father. Nya naman sa Biblia nga kanang tinugyanan sa Yahweh tawgon og Father. Sa haragon ninyo Isaias 22, 21 ug 22. Example lang na no kanang Isaias 22, 21 ug 22 dili gina gipasabot diha ang Pope pero gigamit natong premise example nga kanang tinugyanan sa Yahweh tawgon og Papa o Father. Okay, kanang sa Isaias god 21 ug 22 si Eliakim may gipasabot ana katong gipuling nga prime minister leader sa gingharian ni adto nga katong ang hari gani nga mao si Hezekiah kung wa ko masayop no King Hezekiah nga ang iyang tinugyanan sa Yahweh o iyang prime minister si Shebna pero wicked dautan man nga pagka-leader sa si Shebna kani gani usa gali po ni siya sa example pod nga gamiton sa pag-explain nato paghatag og katinawan nga dili sabton nga kung dunay mga Santo Papa o leader nga Katoliko nga dili maayo o dautan sabton na nga ang maong simbahan dili tinuod. Okay. Kay sa Biblia mismo naani mga example ana katong mga gingharian sa daang kasabutan sama atong si David gani hari gani gyud nakasala. Di ba? Oh, yan na ito'y hari nga si Hezekiah nga ang iyang tinugyanan sa Yahweh, ang iyang prime minister si Shebna wicked dautan. So mo na nga ay mo katingala kung naapoy mabasa sa history nga naay mga bad popes pero pila na sila kalugas gamay ra na sila ikumpara sa mga Santo Papang buutan, di ba?
Oh. So mao na no, ayaw mo undangin ninyo ng hunahuna ba nga moingon mo nga ang Katoliko dili tinuod nga simbahan, dili tinuod nga iglesia tungod kay naay mga bad popes. Oh. Kung ingon na inyong panghuna-huna, di gamiton po nato na akto na, nga argumento nga undangan na to nga ng pagpasakop sa simbahan ni Kristo kay naay Judas. Di ba? Di ba? Oh. Okay. Di ba kung ingon mo, kapilag yung ko ka enkwentro na nga. Ayaw mo tuwa ng simbahang Katoliko kay di na tinood kay kanay mga sandupapang buluyago na mga bad popes. So, ang line of reasoning nagingon nga atungod kay na ay bad, dili na tinood ng grupo ha. Di, sa ato pa, dili di ay tinood tong simbahan ni Kristo kay naa may gahudas. Di ba? Si Kristo o ang Diyos gaalaw man nga naay mahimong hudas. Di ba? Pwede man niya pugnan nga dito mahimo ni Pedro o ni Judas tung iyang dili maong gibuhat nganong nahimo man gito. No. So, kung moingon ta nga ang Pope na may mga bad popes, so di na tinuod nga simbahan, dili na ang gisugdan ni Kristo kay limpyo tanan, walay badlungon. Way nagpabadlong. Oh, sa pagsugod pa lang sa simbahan ni Kristo na anay nagpabadlong. Usapa gyud sa mga apostol. Si Judas, di ba? Si Kristo ba yung gapili niya nga maapil siya sa mga apostol? Di ba? Oh. Na, gani si Pedro pod ang tinugyanan si Yahweh na si Piat pod. Di ba? Katong iyang gilimod si Kristo. Then, doon na siya napamulong nga wala masubay sa kamatuoran nga na nahinganlan nga siya Satanas. Di ba? Katong sa Mateo 16:23 ba to? Kung ako masayop, katong giingnan siya ni Kristo nga pahawa Satanas. Pero dili gyud si Kristo, dili gyud si Pedro mo iyang gipasabtan nga Satanas. Ang Satanas kadtong ni sulod o naa sa hunahuna ni Pedro nga motoy nakahunghong siguro, nakadikta niya nga makasulti siya wala masubay sa kamatuoran. O nga but pasabot nga si Satanas tuwa sa hunahuna ni Pedro atong higayon nga sama ra nga giingnan siyang Kristo nga pahawa diha Satanas sa pahawa diya ni Pedro. Oh, ana ba? Ana. Iyon na rana, no, mga igsuon. So, atong gihisgutan ning kinibang authority sa simbahan. Nga, dili na to wad-o ng panguna-una ba nga, kung kinsa ang gitagaag authority ni Jesus Christ, magpabilin na gyud ta diha. Dili ta muingon nga, na may pope o pare o obispo nga nakasala o nasipyat, nakabuhat og daotan. Ano, wala na ang authority sa simbahang Katoliko kay nganong naay mga ingonana. Sama ra po nas pag-ingon nga, oy, nawala na di ang pagkatinuod sa simbahan ni Kristo kay naay Judas. Gani kung basahon nato sa mga kasinugdanan gyud sa aning simbahana, iglesyaha, baling saway ni Pablo atong iglesia sa Corinto kay naay mga nagbugna og mga dibisyon pa nagbahin-bahin. Kanin hinumdum ko no nga sa mga dialogue na ako sa Facebook, no, sa social media kay mo engage magyud kog mga dialogue kay mandato man po na sa atong simbahan kay kana akong dialogue one way of solving conflict. Hinoon dili po na ingon nga masulbad gyud kay kanang dialogue duhare paingnan ana. Magkahiusa o magkalayo ay hinoon, di ba? Muna kanang mga debate. Naay mga debate nga fruitful nga tungod kay nakasabot nya healthy rapod nga debate o nagkausa. Oh, di ba? Oh, nagay ko yung mga nakita nga mga Protestant nga na-convert sa Katoliko na nasa social media makita po na sa YouTube na ilang mga testimony sa ilang mga interview nganong na-convert sila sa Katoliko tungod sa mga debate nga ilang nakita. Oh, naay debate nga fruitful na apoy dili fruitful. Labi na katong mga debate nga binurong kanabang pahambugay lang. O kanabang basta ana no kanang mga destructive mga debate. O kung naay destructive debates na apoy constructive mo nang ako mosupa ko anang giingon sa uban nga ilag yung i-totally disregard ang debate nga moingon sila nga undangan ng mga debate. Ako supa ko ana kay kung daotan gyud ng debate absolutely kanong na may debate sa eskwelahan nganong na may subject nga argumentation and debate
Di ba? Sa Senado, kung maghimog mga balaod, magdebate man. Di ba? Una nga, nagali mga pastor, mga ministro nga mo totally disregard yun anong debate. Mo pakadautan yun sa debate. Ako, diyo ko mo subscribe ana. Oh? Kay sa akong pagtuo, ingon ani, sama ra nas pagsaway o criticism. Dili tanang pagsaway dautan. Oh? Napoy pagsaway nga maayo. Inana pud ang debate na ay constructive, napoy destructive. Gani ang debate para nako makatabang ni og kana ganing pag-umol sa atong kinaiya sa mga dialog. Sa una bago pa ko ani dili kay ko muinit. Hangtod karon gani na muinit pagyapon ko pero arang-arang na kumpara sa una nga kanawang wa pa ko kasulay. Oh. Kana galing musaway og mga debate, sulay sila mo padibateha, di ba? Dali kay muinit. Una nga dilay mo kanang mga tao nga musaway na mo nga makigdebate mi. Kami gani nakat-on na mi nani mga higayon nga mukalma mi kay dugay mi muinit kay naanad naman mi. Oh, ambot ka sa uban. Pero kanang maglikay og debate pasug-sugda og kuan kanang pangutana ana dayon. Di mo magparehas, di ba? Muinit dayon. Daghang kong na-encounter ana. nga kanang manaway og debate mingon nga undangin ninyo na kay dili na maayo. Pero ang ilang tunada sobra pas nakigdebate. Okay. Mamirsunal, no? O i-look down na ta. Daghan ko i-block na ka. Oh. Ano bang kusog kay mo saway og debate pero ipang-block na ka kay wala nasuko na. Okay. Oh. So mao na no? Na ko'y nahibawa na ba nga ang kusog mo saway og debate lain po kay batasan. Di ba? Kay kung sila po istoryahon makigistorya ta nila og mahitungod sa pagtuo dali masuko. Di ba? Kabantay mo na mga igsoon. Oh. Muna nabantayan ako. Daghang mo himaraot og mga debate nga musaway, mudaot, pero dili sila maayo makigistorya. Dili masuko. Daghan jugong na enkwentro ana dilang ko maghingalan, no? Oh, mao na nga. Now, kami nga mo engage og mga debate, mga CFD, di man mi perfect, masipyat gyapon mi. Na mi mga weakness gyapon. Oh, pero naingkamot mi mga makaton. Makaton. So mao na mga igsoon. So ato ta balik ta sa kinibang atong gisgotan. Oh. Karon kinsa man gyud ang gitagaan og authority ni Jesus Christ nga gipasabot ba atong giingon ni Pablo sa Roma 10:15 nga sa pagsugod atong gikutlo, no? Roma 10:15 nga. Unsaon man nimo pagsangyaw o pagtudlo kung wala ka gipadala? Ang laing term ana, unsaon man nimo pag tudlo o pagmensahe sa pulong sa Dios kung wala ka gi-authorize? Importante gyud ang authority mga igsoon sa kanang gitawag og pagtulunan mahitungod sa panaghiusa. Ay kung ingnan ninyo nga si Kristo wala magtudlo og panaghiusa. O katulang niyahat siya sa amahan, nga niingon siya amahan. Mausa unta sila maingon nga ikaw og ako usa. Muna ina sa una-una ni Kristo. Muna, mamalandong ta mga igsuon, kita bang mga Kristohanon karon ato ba yun ang napamalandungan o gayo kanang teaching ni Jesus Christ mahitungod sa panaghiusa? Daghang kong nahibawan nga kontento ra sila ng mag-iya-iyatag mga grupo ba? Lain-lain og mga giilang mga labaw. No? Ang uban, kontento sila nga, si Kibuloy. Uban mayngon si Executive Minister. Kana galing Executive Minister, usap mo na sa example nga, kana bang musaway anang kanang titulo nga Pope o Santo Papa kay wala kunos Biblia litra por litra? Oh. Sila nga gasaway naapod sila leader nga gitawag nila sa titulo nga wala pos Biblia. Rasa ng Executive Minister. Oh. O kanang mga iglesia ni Kristo musaway man as Katoliko, pusog kay na musaway nga mo tuo mo sa Santo Papa o Pope nga di man na mabasa ng litraha. Okay. Kaya nga mabasa po din ng leader ninyo kanang iyang titulo nga executive minister. Siguro na minister pero kanang i-combine ng executive ug minister wala. Wala ko kabasaan na. Abot og nakabasa ba mo na?
Oh? Mm. O pero ang meaning, dili na daotan. Kay leader man na, but pasabot o. Mo po na ka ng pope. Muna ba nga, saway-saway mo og termino, nga kamo na apod, lahi lang inyong description. Pero kung sabton, maora na, leader. Di ba? Oh. So, mao na mga igsoon. So, kinsa man gyud ang unang gitagaan ni Kristo og authority nga manudlo. Kay mo man na iyang giingon ni Pablo sa Roma 10:15, unsa man nimo pagsangyaw o pagpanudlo o mo preach nga katuhuan ka kung di ka authorize. Kay parehas nas gobyerno, dili ka pwede magtudlo diya sa mga eskwelahan sa DepEd kung dili ka lisensyadong maestro. Nya, proseso na. Dili ka matagaan deg authority kinahanglan mo pasa sa kag exam. Di ba? O, kanapong mga presidente, dili ka basta na lang mahimong presidente kung dili ka moagi og proseso. Di ba? O. Ay proseso na mga igsoon. Kanang mahimo kang Chief Justice. Dili na pwede nga maayo ko balaod, may kuha ng kanang mga luboks. Ako mo'y mahimong Supreme Court. Di na pwede yoy. Naanay proseso. O sundo ng proseso kanang gitawag og protocol. Sama atong pandemic, kinahanglan mo subay tag protocol kay kung di ta mo subay og protocol magkalarakas ta. Si Kristo sa pagtukod niya simbahan o iglesia, naamang po'y protocol. No, dili mabasa ng word protocol, pero ang gipasabot mao ng sistema ni Kristo giunsa niya pagtukod og simbahan. Now, si Kristo nagtukod siya og simbahan, iyang giorganize una, gipanggather niya nga mga sakop una mga apostol. Ug mo ni ang unang gitagaan niya authority na nasa San Juan kapitulo 20 bersikulo sa itong bersikulo hasugot 19 hangtod sa 23. Basahan ninyo. San Juan kapitulo 20 19 hangtod sa 23. Basahan ninyo na mga igsoon. Ang unang gitagaan og authority ni Jesus Christ nga manudlo, mayon kag manudlo, apila po nang mo interpret. Okay. Kanagong sinulat, manudlo og sinulat, i-interpret man po na. Di ba? Presa ng mga luboks na to, i-interpret man po na. No. Ang unang gitagaag authority ni Jesus Christ sa iyang New Covenant Kingdom, ang mga apostol. Basahan ninyo. Mauna nga, kanagaling na grupo po doon nga, maingon sila nga, CCF, Christ Commission Fellowship. Dako kay kog pangutana na. Kay kanagong word commission, sa ito pag-commission ni Jesus Christ ng grupo ha. Asa man, unsa mang bahina sa history, unsa may ebidensya, nga kanang grupo ha, CCF, no? Sa iluwan lang ko ha, pero kamatuoran Okay. Kinsa may commission anak? Kanang grupo ni Peter Tanchay sa akong nahibawan kanang CCF daghan na ba mga membro kay maayo po ng ilang preacher no kamo mga igsoon no basta nagali maayo manudlo ay din mo tungol kay may mawali may mutudlo tanawa sa nang iyang credential authorized ba siya tinuod ba gyud siya nga gi-commission sa Biblia mo ni pangutana na to giunsa man pag-commission ni Jesus Christ ang mga apostol. Personal yun nga iyang ipangtudlo, di ba? Ay kay ang maunang na bahin-bahin gutaron sa kalibutan sa atong mga grupo sa pagtuo kay lahi ang atong definition anang gi-commission. Ang definition nato sa gi-commission nga kanang mubasa og Biblia dayon og naanay nasabtan moingon dayon manudlo sabto na dayon nga gi-commission. Amo man ang nadaghan ning relihiyon kay daghan man gahimo ana, di ba? Pagbasa ni Felix Manalo og Biblia, gani sa akong nahibawan gali si Felix Manalo nagbalhin-balhin pa to siya og mga grupo. Ahiya sa naghimo og kanang iyang grupo na gyud niadtong 1914 dinis Pilipinas din gigamit niya ang ngalan ni Kristo. Unya, agi ra pagbasa og Biblia. Kay na-offended man siya dito sa iyang mga gibalhinan. Una gyud na-offended siya sa Katoliko, mo na iyang gibiyaan adto siya sa Adventist unsa pa to. Daghan tong gibalhinan si Felix Manalo. Dayon iyang una-una naapoy mga sayop.
Then gani, motong na di lang ko ka sa tibok istorya, basta nisulod ko no siya sa kwarto, yang giingnan niyang asawa nga di siya kanabang baldahon, mga tulo ba to ka gabi, way kaon-kaon o basing na siyop ko, basta inana. Gabasa sa Biblia. Dayon, pag humaniyag basag Biblia, unsay iyang interpretation, mingon din siya nga, gi-commission ako. Ingunana bago nang mag-commission si Kristo. Dili, oy. Kung ingunana ang sistema nato nga, kung magbasa tag Biblia din, unsay atong nasabtan mo, ingon na din tag i-commission, dili gina mao mga igsoon, mo nang nabahin-bahin ta. Oh, dili na mao ang protokol. Kay bisan kinsa mahimong mubasa og Biblia, mahimong mukutlo og bersikulo. Mahimo galing mangupya og ngalan sa Biblia. Then ingalan sa pundok. Need mo na. Nya nga atong gobyerno pod wala man gud poy balaod nga prisuhon ng mangupya og ngalan sa Biblia then mag-organize og laing grupo. Wala man pod. Wala may di ba? Ambot og kamo nakabasa mo. Kay ako wa jud ko kabasa og di man pud ko tigbasa. Og mga balaod kay lahi man itong pagbasahon, no? Wa na tay panahon ba og basa ng mga luboks. Mangutana ko ng mga nag-eskwela og abogasiya, no? Naabay balaod ang gobyerno nga prisuhon kanang mangupya og ngalan sulod sa Biblia, then muni ingalan sa relihiyon nga tukuron? Wala. Way balaod ang gobyerno ana, mao nang daghang kayong gahimo ana. Iba mga igsoon? So muna ni daghan ning relihiyon nga gamit-gamit og Biblia, agi ana nga prinsipul nga kung makabasa og Biblia og unsay nasabtan mo lahi sa Katoliko mo, lahi sa Protestante, maghimo na pug laing grupo. Then moingon na gi-commission na mi kay nanudlo mi og Biblia, dili man na mautahon. Mudaghan yun ang relihiyon kung ingunana itong sistema sa pagsabot sa gikomisyon. Kung basahan na to ang Biblia yun, giunsa ni Kristo pagkomisyon ang mga apostol. Kaya sila man ang unang gitagaag authority. Gitudlo gito niya, gipili gito niya personally, di ba? Gitudlo. Oh. Dayon, gitagaag authority sa pagdili o pagtugot. Gitagaan pag authority sa kanabang pagpasaylo og mga sala. Namo bitaw nga nay sacrament of confession kanang kumpisal. Basahan ninyo kanang Juan 20:23. Juan 20:23. Ang mga apostol nga gitagaag authority ni Kristo, giingnan sila ni Kristo. Bisan kinsang sala nga inyong pasayloon kini. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon. Mga igsoon, ang sa una abi nako og ang interpretation sa mga dili Katoliko o Protestante may husto nga ang bot kuno ipasabot ana, dili kuno nang magkumpisal ta sa pare then pasayloon tas pare, dili kuno na kana kunong Juan 20:23 ang ipasabot kuno ni Kristo ana, kana bang magpinasaylo ay tagsala kanang panitan makasala kanako pasayloon kanako then makasala pug ka makasala ko nimo imo pug kung pasayloon kanang magpinasaylo ay ta. Tinuod na teaching si Jesus Christ ana, pero kanang San Juan 20 San Juan 20:19 ug 23 gahom na sa pagpamasaylo nga ang gikasangkapan ni Kristo, ang gitagaag authority ana gikasangkapan mga ministro, but pasabot ordain. Ganoon kay pag-ingon ni Kristo diya San Juan 20:23, bisan kinsang sala nga inyong pasayloon gipasaylo, ang dili ninyo pasayloon dili usab pasayloon. Na may option nga pwede po sila dili mo pasaylo. Di ba? Muna ang sacrament of confession nga ang mo-administrate ana mga ministro. Abot pasabot, unsaon man nato nga aron mo pasaylo ang mga ministro nato, di mangumpisal ta. Kaya saan po nila pagpasaylo na ito kung ita mangumpisal. Di ba? Unya, kung basahon na ito ang mga early Christians, giunsan na nila pagsabot ng San Juan 20:23, nasuta man yun ako na sa kanaganing gitawag og mga church fathers. Kamo mga igsoon, no? Kung gusto gin mo makorek inyong interpretation sa Biblia,
Ayaw mo, igo lang mo mabasa sa Biblia din ang inyong gamiton sa pagsabot, ang inyong sa ato ng panahon ron, ang atong private ba? Ayaw, ana. Aron makasiguro ta nga sakto ba atong interpretation, mudangop ta sa history. Mudangop ta sa mga early fathers sa ato ni Obispo Ignacio, Saint Ignatius of Antioch, Polycarp, katong mga Christian ba sa una ba nga nakita gyud natudluan gyud sa mga apostol sama ni Bishop Ignatius of Antioch nga ikatulong obispo sa Antioquia, no? Usama na sa obispong Katoliko nga disipulo gyud ni San Juan, si Obispo Saint Polycarp o nga disipulo gyapon ni San Juan. Obispo gyapon ng Katoliko. O disipulo ng San Juan. Sa ilang mga sulat nga wala na rabas Biblia, no? Mo na nga kung magsalig lagin mo Biblia, Bible alone, makulangan gyud mo sa kamatuoran. Kay daghan na bang kamatuoran nga wa na masuwat sa Biblia, no? Bisan sa Biblia mismo mabasa na nga dili tanan na sulat, no? Nasa Juan 21:25. San Juan 21:25 nag-ingon diha, no? Nga daghan pa kunong gibuhat ni Kristo wa na masulat. Nga kung sulaton pa kuno, bisan gani ang tibuok kalibutan dili ka sudlan nga makaigo gyud sa mga basahon. Oh, hinuon hyperbole nga pagkaistorya dili gyud ingon nga di masulod no pagkadako aning kalibutan. Ang gipasabot lang nga daghan pa gyud nga wala masulat. Unya, unsa man ang gibuhat ni Kristo nga wala na masulat? No? Kanang mga buhat ni Kristo mao na pagtudlo o pag milagro. So to pa, sa iyang gitudlo, nanay wa na masulat. Nga, kinsa may nakahibaluan ng wa na masulat, di, kadtong mga tao nga, ang ilang existence, maganid yun nato ang history, panahon sa mga apostol, wa may laing kong simbahan gon nga ang existence, masumpay gyud sa mga apostol, Katoliko raman. No? Mao na nga, ang Katoliko, mo'y labing nasayod, unsa tong wa na masulat, nga tinuod gihapon. Kaysa mga grupo nga awahin na grupo nga 1984 lang kasugod. Yang moingon na sila kuno'y bright aning Biblia. Yun sa pag-ingon ninyo nga bright mo aning Biblia nga wala pa man mo sa panahon sa mga apostol o sa 2nd century, 3rd century, 4th century. Asa man mo kahibalo atong wa na masulat nga gipasabot ni San Juan nga wa na masulat. Asa man mo kahibaluan nga di man gali mo tuog tradisyon. Diba? Ang tradisyon sa mga apostol dili tanan na sulat. Juan 21:25 si Pablo gatudlo sa 2 Tesalonica 2:15 nga ang huptan kuno nga panudlo nga atong tuhuan gitawagan niya tradisyon. Basahin niyo ikaduhang Tesalonica 2:15. Unya ang tradisyon para niya nasulat o gibinaba na lang by the word of mouth. So dili tanan nasuhat lagi. Una nga, kanang sula eskriptura, di gana tinuon. O di gana, sayop gana mga igsuon. Sula eskriptura ang nasulat lang, pulong sa Dios. No? Di gana katuhuan, no? Ang gitudlos Katoliko, kung mutuo magataan ng sula, pero dili eskriptura, sula eskriptura. Kay kung mayroong kag sula eskriptura, ang pulong sa Dios na sulat lang sa Biblia. No, dili na mao mga igsuon. No? Ang gitudlo sa Katoliko, kung sula manggali ang atong himuong unang pulong, sula verbum Dei. Only the word of God, whether written or unwritten. Muna ang gitudlo sa Katoliko. Ang gitudlo sa Katoliko, nga mo'y sakto, sula verbum Dei. Only the word of God. Mayroong ikag word of God, duha na ang gipasabot ana nasulat o wa na masulat. Kay kung moingon kag sula eskriptura pulong sa Dios, ang pulong dahil sa Dios ang nasulat lang nga dili mo na mao pag-igsoon. Di ba? Pagkadaghang wa masulat sa Biblia nga tinuod gihapon. Kanang giunsa man pag-interpret sa mga Kristiyano kanang Juan 20:19 hangtod sa 23. Di tanaw ni mo na sa history sa unang siglo ikaduha o ikatulo. Kay kung magsalig ra ka sa mga tao nga ang ilang mga grupo awahira ng himugso, magpataka ra na silang sabot. Nya mauwat ra ba ta kay ura pug tinuod. Di ba? Unang nadaghan ning relihiyon. Mga igsoon. Di ba? So
Daghan pa kay kung butisgutan aning issue mga igsoon, no? Ang una gitagaag authority ni Jesus Christ nga gi-commission gud mga apostol. Then ang pangutana karon, mga apostol man na veritas dili man na inyong mga obispo. Now, tanaw ni nato ang apostolic succession. Giunsa man paghatag og authority sa mga apostol sa ilang mga gitagaan og authority. Klaro mo na sa Biblia, laying of hands kanang gitawag og ordination, pagpandong sa kamot. Kinsa ang gitagag authority sa mga apostol? Sila na po dayon ang muhatag authority sa ilang mga sumusunod. Mo man ay line of succession bisan sa atong galing gobyerno ingunana mo pod. Kung mamatay na tong mga authority sa una, ang musunod kato na pong gitagag authority, sila na po ang muhatag og authority. Di ba? Di ba? Para sa amahan, ang muhatag authority sa iyang anak siya. Then, ang anak po, na po siyang pamilya, ang muhatag na po authority, siya na po, inana, mo pasa-pasa ba? Inana. Ingon na. Karon, unsa mang simbahana nga ang authority gikan yun sa mga apostol. Roman Catholic naman, no? Mga igsoon. Unang para nako, ang authority sa pagpanudlo naara sa mga obispong Katoliko. Kaya kung mayroon ka nga, CCA Peter Tansay, 1984 gasugod sa Pilipinas pag yun. Kinsa may gahatag og authority ni Peter Tansay? Siyempre, si Peter Tansay pangutanon, mo ingon yun, walay tao nga gakuha na ako. Ang ako lang nga, nagbasa ko sa Biblia. Then, na ako'y nasabtan, so mo na to iyang pasabot nga komisyon na siya. Dilim na mao. Daghang gahimo ana din naghimo puglaing mga grupo. Di ba? Pagkadaghan, E.D. Villanueva, Apollo Kibuloy, Felix Manalo, Charles T. Russell, isa pa, Joseph Smith. Pagkadaghan mga igsoon gahimo ana. Wala masubay ang protokol sa Biblia. Pero kaari kas Katoliko, subay yun, nga naman. Kinsa may gipasabot ni Kristo nga muak sa iyang pagka-universal pastor, kana bang pagka-chief shepherd? Kinsa may nagtudlo nga si Pedro may unang gitahasan niya na. Katoliko ra pud gihapon, di ba? Juan 21:15-17. Unsang grupuha ang nagamit ana nga bersikulo nga si Pedro maoy representative ni Jesus Christ. Kinamag representative. Sama gud sa gobernador, kung muadto siya sa laing dapit, ang iyang vice mo iyang representative. Ingon na. Si Kristo pa di kahibaluan na. Ang mayor, kinsa may iyang representative, iyang vice. Oh. Sa Biblia, kinsa man gyud ang gipasabot ha, ni Kristo nga iyang representative. Simple ra kayo. Kung ato ta atong bersikulo nga, katong mukayab na si Kristo sa langit, kanang musakan na ba siya? Atong tanawon ito, dukion na to ang Biblia, hala, kinsa may iyang gitahasan anang iyang pagka-shepherd. Oh. Si Pedro man, basahan ninyo, Juan 21:15-17. Katulog yun ing ni si Pedro, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Buhat man na ni Kristo. Kanang pag-atiman sa karnero, kinsa may iyang gibilan ana, universal na kay ang katawhan ni Kristo, karnero ni Kristo, tibuo kalibutan. Ang atong obispo, limited man ang pagkapastor, di ba? Ako naman ang naiskutan sa miyagi na itong programa. O, mga district lang ang ilang pagkapastor. Pero ang pagkapastor ni Pedro, maunang pagkapastor ni Jesus Christ kay universal. Pedro, ati man na ako mga karnero. Unsa man na mga karnero ni Kristo, universal. Nasa ato pa di ay, sa dihang taliabot ng mukayab si Kristo sa langit, si Pedro mo iyang gipasabot, iyang gi-appoint, dili mabasa ang word nga appoint ha, gipasabot, gi-implied lang niya. Nga si Pedro mo act as a universal pastor. Pedro, ati man na ako mga karnero. Sa ato pa ang katungdanan nga gibuhat ni Kristo nga ato yung dihata mo pa ilalom kanang katungdanan ni Pedro. Dili nang kang Apollo Kibuloy, E.D. Villanueva, o uban pang mga grupo. Diba? Dili. Kanang katungdanan ni Pedro, kinsa may nagsalo-salo ana. Mga santo papa. Diba? Una nga ang tinuod nga authority,
na asa mga Santo Papa o ang ilang mga subheads na may mga subheads kanang mga obispo. Kay actually kanang atong hierarchy sa atong simbahan, ako di ko mawala mo ingon ninyo, gikopya man na sa mga gobyerno. Bisan pa ka na nga mga military, asa man lagi ka ng ilang gikas, general, paingon sa mga subheads. Bisan ng education na to, kanang dipid. Kung sa may pinakalabaw, secretary. Di na yung mga subheads po, mga supervisors, mga superintendent, down to the principal, asa man nagikopya nila. Ay, kung inang katoliko mo yung kopya, anak. Diba? Simbahang katoliko. Diba? Siguro ang uban, dili ingon nga directly gikopya, pero saan nagkataon lang. Romeo nga, kinsay nag-una, anak, katoliko. Diba? So, mauna, ang katungdanan ni Pedro mo'y atong hiusahan. Kinsa may gasalo-salo lagi, anak. No? Kinsa gasalo-salo, anak. Ngutana ko ninyo. Muna nga ko, mayon ko nga, the one having authority. Kung masunod yun na nga protocol, di kita mabahin-bahin. Ano mabahin-bahin man ta nga? Dili man ta mahago o mayong kagusa mga isaktong pagsabot, ani. Nainom-dum lang ko ni Jeep Cabins mo, ni kaning nabilin nga mga minutos ako ning i-share ninyo tong si Jeep Cabins. Ako ning nakita ni nga video sa EWTN, kanang Global Catholic Network, no? Nga ang founder, anak Madre kato si Mother Angelica. Usa sa programa ng TV, kuha na kayo na ron, international na yun, global na sa internet, na po sa single sideband, basta kayo na, okay. Yan na sa Australia po, na po sa Canada, na Pilipinas, wala pa diri, no? Pero mutanaw ta na sa internet na lang. Okay. Katong program nga Journey Home nga ang guest si Jeff Cabins nga former Katoliko gid siya pagsugod pero nabalhin sa Protestant na himong minister gyud. Dayon di man ako maistorya ni tanan kay wala man tay panahon, no, gamay pila lang ka minuto. Ako lang imubo, no. Musyot lang yun ako nga si Jeff Cabins sa dihang di lang nako isulti ang taas man kay ang conversion story gud nga nabalik siya sa Katoliko. Sa dihang nabalik na sa Katoliko, gi-invite siya sa Journey Home program parang i-share niya iyang nganong nibalik siya sa Katoliko. Ang dili nako malimtan sa iyang gipamulong, ingon siya nga, gikapoy nako sa paghimong Santo Papa sa akong kagalingon. Ano kay hago kay siya katong pastor pa siya sa Protestante nga murag non-denominational ra ba gito nga anong wala siya murag laing gihangad ba nga labaw pa niya nga siya ra. Di kung siya mangutana yang mga sakop di mahago gyud siya unsa may tubag na kuha ni. Hago gyud kay siya. Gikapoy na kuno siya na labi na kay og na ubang mga pastor nga parehas niya nga di pud mo parehas apoy kay sigig debate ba. Ano man kay matag ministro leader nila murag pupod kay mo may magbuot sa interpretation. Gikapoy na kuno siya na. Unang nakasabot mong kuno siya na mo bitaw nga si Kristo kuno ipili ni as Pedro. Parang nga di na ta mahasol na mahasol pa man tana nga kana ra man katungdahan ni Pedro mo atong kanabang sundon. Kinsa may nakapuli ni Pedro, si Lino, si Clitos, Clemente, di na ko ka-memorize ang kadaghan hangtod sa atong Santo Papa. Karon present Pope Francis. Kung musalig lang mo tatana, masaag paguta? Maghimo pagutag laing grupo? Tingali, daghan lang mga pangutana manggod nga, di man perfect ang Katoliko. Dili bitaw. Kisa ko'y perfect na to. Di ba? Mall na himo ang rason ka ng mga dark ages, katong Inquisition, katong sa pato. Dili man ta kalikay anana magyuna bisan sa Biblia pag kadaghang patay. Di ba? Si Moises gani nakapatay. Si David pag kadaghang napatay, si Solomon. Yan, nawala na ba? Muingon ba ka nga, dito tinuod tong katawan sa Ginoo kay mga sakop nakapatay. Wala ta muingon nga sakto to ilang gibuhat mo ni mga bad history sa gingharian sa Dios. Pero dili na himo na to nga imong i-invalidate ang Katoliko tungod kay na mga Santo Papa nga kasalan ay mga tinuod ba na pero ayaw ninyo lahapa. Ang simbahan hospital of sinners. Dili na mga santos tanan.
Mo kay ospital man sa tuba. Mo nang mo na ta simbahan magkasasala ta. Karon maulian ta. May mo to nga ang simbahan kuan Museum of Saints. Do Hospital of Sinners. Muna. Muna na kita simbahan kay tabalan man ta diha. O kanalang misa o kadako kayong tambala na. Yung sa may gingon ni Kristo, kitsa tong mukaon sa kong lawas, muinom sa kong duko, makabaton og kinabuhing dayon kana pa lang sa mag-realize ta na asa man na makaon sa misa ra man na Holy Eucharist. Nya sa misa kung Katoliko ba gyud, di gyud yung kuan kanang sinitawa na piki. Kay ang authority klaro man. Kung dunay mga grupo nga maghimo-himuan na nya way authority, nya kamo lang mo na mga grupo ha. Na kolorom, di ba? Oh, so sa hiluwa lang yung mga igsoon, no? Pero mo na ang tinuod yun. Di man ta makalikay yung kolorom bisan sa itong mga lisensya siguro na ampo siguro yung mga kolorom kanang mga gama-gama ba o kanang uban nga kanang ilang pagka-maestro kolorom mo nang gama-gama no di gyud tinuod na man sa simbahan na pod ay mo tuoday nga gatudlog Biblia tinuod na dayon. Oh, ayaw. Subayan ninyo ang history. Ang authority. O na. Ako, hindi naman kumago. Tinuod lang kung ako, magsalig ako mo-interpret sa Biblia pagkadaghang lisod tubagon. Oh? Pero, di naman good. Ari mo sa akong simbahan, ingon si Jesus Christ. Ang simbahan nga akong gitukod, matod pa ni San Pablo, haligi og sukaranan sa kamatuoran. Ano maghimo pa man gitag ato? Madaghan na ta, mura ba na sinugdanan sa mga bayasis? Pag-egsoon. Mo na, tanawa mag-post ko sa Facebook. Ang mga Katoliko malipay, pero pag magbasa, katong mga di Katoliko, mapungot. O, ang uban mo, hilo, ang uban mo, di kagwanta mo, mo comment yung maot. Ako na, immune ako, ana. Kasi po, ma-emotion po ko, magpataka po kong tubag. Oh, so, ingon na mga igsoon na, kung wala pa unta na, wala pa unta na mabahin-bahin, ano mo comment man po maot kung mag-post ko. Diloy, ang mag-comment og maot kato naman po mga dili Katoliko, di ba? Oh. So, wala mo ko igong panahon, okay? Hangtod sa sunod Sabado pohon, either si attorney or ako, depende lang no, mga igsoon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.